Subay sa tabo sa mayor sa lungsod sa Ronda, ang Cebu Provincial Police Office may omolog Special Investigation Task Group. Kitahasan sila sa pagpalawom sa pagisusi, kabahin sa mong pagpamusil ni Mayor Blanco. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes ba, padayon pa nga-establishar karon ang motibo nining pagpusil patay sa mayor sa lungsod sa Ronda. Miumol na og Special Investigation Task Group o SITG ang kapulisan. Kini aron mosusi sa nahitabo kang Mayor Mariano Blanco sud sa munisipyo sa Ronda. Ang direktor sa Cebu Provincial Police Office ang mangu niini. Sa pagkakaron, duha ka anggulo ang gitutukan sa kapulisan sa insidente. Ang giingong pagkaapil sa mayor sa drug list ug ang kabahin sa anggulo sa politika. It is a public knowledge na kuan na siya dito sa according sa mention ni PRRD sa murag involved sa ining illegal nga droga apan gawas niya na may naputi usab nga mga as we go through the investigation dili lamang kita diha mag-focus ni anang angle. We will consider all information. Gipasabot hinuon sa CPPO ang sirkumstansya sa pagkahitabo ug sa kagamay sa mga pulis nga habilin sa ilang police station. Matod pa, nag-beat patrol ang uban samtang dunay operasyon ang kadaghanan kanila kuyog ang hepe. Sa paglanog sa mga buto-buto, giingong unang gihimo sa nahabilin nga mga pulis ang pag-secure sa ilang police station. Sa ilang bahin mipadayag sa pagkaandam ang National Bureau of Investigation nga moimbestigar nini nahitabo kang Mayor Blanco apan gipasabot ni Attorney Dominador Sima Franca ang Assistant Regional Director sa NBI ug karon may kasamtangang OIC sa mga opisina nga subay sa balaod moimbestigar sila kung dunay request nga himuon nila kini o di baka dunay direktiba gikan sa ilang mga higher ups apan sa atong nasayran ubay-ubay na ang mga sektor nga mihangyo sa NBI nga manginlabot ug mususi sa maong insidente sama kang Governor Junjun Davide ingon man ang sangguniang bayan mismo sa maong lungsod sa Ronda. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.